Dili na gisayo nang ako ang mga naagian para lamakab o kung asa man ko karon. Gitulon na ako tanan pagpanaway sa mga tao. Gipalapas na ko pikas dunggan ang mga pangpangatawa sa ako mga klase kitungod pubriko. Nga ultimo pare sa tinila sulak may ikapalit. Nakalampos ko sa akong pag-eskwela nga wala man lang nakatisti o suot og sapatos kay maulagining pubrita. Ang tano sa kuha sa ako ang mga kaklase ug upan pang mga tao kay murag baho na basurahan kay grabe kay sila mulayo nako. Grabing pagpahinubos ang akong gihimo bisag ubos na kayo ang paglantaw sa mga tao nako. Usahay jud makapungutanan na lang ka ngano ing anyang kinabuhi. Pero bisan pag ing anang ako nasantian, naari gyapon kay amiga nga si Ligaya. Siya ang klase sa tao nga wala gisirado ang iyang pagtuo o guna-una. Ayaw pa minawang istorya sa uban, ang importante makalampus ka. Gidawat ko kung unsa man ko samot na ang among magtutudlo nga anda maminaw sa duha ka bahin sa istorya ug mobalansin imo. Unsa may problema ninyong duha? Andam ko maminaw sa inyong mga rason. Ikaw una, Isabel. Gidaog-daog man ko sa mga taong nakapalibot nako. Nagapasalamat rin gihapon ko nga bisa ginadili nako sa kadaghanan na ari gihapong mga tao nga nagpabiling responsable o gidawat ko. Sila lang ang nagatuon nako. Wala sila naminaw sa pagbugal-bugal sa uban ka nako. Matudpa ani, bisan laig-laing ang ako ang kahimtang, dili ni ini mabasi ang akong pagkataog ang mga kinabuhi nga gahulat nako sa laing parte sa kadalanan. Karon, ako nagapabilin og gamay mensahe dili lamang para sa mga estudyante kundili para pud sa tanan. Buhata sa uban ang gusto nimo buhat pud sa imuha og ayaw himuha ang dili nimo gusto mahimo para sa imuha. Maghinay-hinay kita sa atong mga istorya kay gamay na mali lang kay pwede na madaot ang imong pagkatao.